Mga kabady. Anami karon sa Halublakan. Pakiton ta mo unsaon pag hulma sa Halublak. Ang mutindog og iya. Oh, tanaw mga kabady. Ana sa kabady. See? Mga kabady, tutok na mo mga kabady, tutok. Ana mga kabady. Mga kabady. Simple lang kayo mga kabady, oh. Dok. Hop. Pak, butang na yun. Pak. Si mga kabady, tindog. Oh. Ah! Tindog, ay. Kabady, ikaduhang hulma. Kaya mga kabady kuan kay ni siya mga grabe ni ka unsa ni initiative ang ilang mga kuan skill mihapon ni skill. Oh kaya kabady isa ka tuig muhuman sa isa ka milyon dato na kainin tuhanan ni na ko ni Fortuner na nila ni kasi Fortuner mag-block lang piki na. Oh see butang mga kabady yan na lang. Yap, pulbot. Pa! Okay mga kabady, subscribe and share.